Antoy, tagay ta. Ah, ino, napunta, wala pa gani ko nawas eh. Amor, madi manginumay ay. Tara, tagay ta. O sige, mauro bito nitong kalipay. Tara, Tara. ay, Taysa. Aman, Wala man kay kwarta. puri bahala. Mayar akong papa. Uy, sakto nas papa. Nagduyan. Pa! Pa! Bumula man ang tiguangan eh. Pa! Uy, pa! Hoy, nalag ka nila. Sa mga tawagon, mura makagbungol. Ay ko kwarta be. Kaya may ina may sa among mga barkada. Nak, may kwanta. Ah, bago rin ka nakadawat o senior. May mga pag-uwi kwarta. Walang tagdito mo ng tambal. Ah, nalojog ka. Shit! O, dre. Ginoo, bago akong anak. Isa man namin, may malagi. Lagi bulan toy. Mga tag ng tiguang. Dapat lagi ko. Nya, unsam na to eh. Sardi lagi bulan toy. Okay, ako'y bahala. Sige. Sakto yun yung pagkabulog to ito. Ugma, ako ang agay, wala. Matay bulan toy. Di ko kalimot ito ganina ba? Sige, balibara ko sa mga amahan. Ah, sardi na to eh. Kubog na binaw ta. Di na pwede sa kuha bulan toy. Bantay na sa kuha niya. Ay, wala luy. Relax ra. Amahan mo, ano mo. Dili. Walay makapugong suga karon. Tay siya na ako. Ay, laloy. Ay, laloy. Amahan mo, ano mo. Ako. Uy, amahan ako karon. Uy, mata dira. Uy, nak, unsa man. Ikaw ba? Magtarong ka. Mangayog ikaw. Mangatag ka. Palit ako sumo. Ah, murason payog ka. Hiningi mo. Ayaw lang! No! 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 Ayaw lang! Tabang mo! Tabang! Ako, sundan si laloy ba. Berbilayan ako pamati ba. Nak! Ayaw lang! Uy, asa ba? Loy! Tabang! Ay, Loy! Ay, Loy! Tabang! Ay, Loy! Tabang! Amahan mo, Loy! Tabang! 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 Ayaw lang! Ay, Loy! Ay, Loy! lang! Ay, Loy! Tabang! Pagkuhaan ko tong pusil. Tabang! Ay, Loy! Ay, Loy! Pa! Pa! Tabang to'y natulas ako sa papa. Lagi na lagi. Nagpadala kasi mong gibate. I'm sorry po!